labing gamhanan balaan namo nga Dios, nagampo ko Ginoo nga ikaw gikuban ka namo. Nga kining imong pulong mahimo nga panalangin ug mahimo nga kalipay ngadto sa mga batanon aron sila madasig sa pag-apil sa imong nga buluhaton. Gamita ko nini takna Ginoo uban sa imong gahom, mabuhat namo ang tanan alang sa paghimaya sa imong ngalan. Pasaylua kami sa among mga sala, kay ako kini tugyan laom ang madawat sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Karon nga gabi, ang topic nato magkaigsunan mo ang Sermon 8. Supposed to be ang topic karon Sermon 7, apan tungod kay atong gihatag kang Pastor Hesbon ang katapusan nga presentation, apan karon nga gabi ato kining tagaan og pagtagad kining nga topic sumpay sa ato ang series sa matag gabi, ang Communion in Action. Apan karon nga gabi ang ato nga topic mga kapaglaom, Youth Movement in Action. Youth Movement o kini nga topic, kini nga presentation, giaghat ang ato nga mga batanon nga moak, mo participate, mo engage alang sa buluhaton sa Ginoo. Mga kapaglaom, usa bay bot ipasabot sa ato nga youth director sa GC nga gidasig ang ato nga mga batanon, ingon pa niya, Youth Movement in Action. Ganun man gikinahanglan nga ato nga mga batanon mulambigit gayud sa buluhaton. Moapil gayud sa buluhaton. Kinahanglan gayud nga mo participate sa tanan nato nga mga programa o mga activities sa ato nga iglesia. Gani gipasabot ta mga batanon nga God has always manifested a special interest in children and young people. Ang Ginoo mga batanon na kinahanglan interesado siya sa ato nga pag-apil sa baong nga buluhaton. Interesado ang Ginoo sa mga kabataan. Gani, kung imong basahon diha sa Genesis 21 versikulo 17, gipasabot diha sa Ginoo kung giudsa niya pagpangga si Ismael. Sa diha nga si Ismael, mga kapaglaom, kauban sa inahan nga si Hagar. Ming adto sila sa kaning kamingawan tungod kay gipahawa sila ni Sarah. Og sa diha nga dito sila sa kabingawan, mga kapaglaom, mingabot gayud ang panahon nga si Ismael giuhaw apan wala sila tubig. Ug tungod sa pagtagad sa iyang inahan nga wa gyud siya mahimo, iyang gibutang si Ismael ilalob sa kahoy gagahilak. Og gani nag-ingon diha sa Genesis nga nadungog sa Ginoo ang tingog ni Ismael nga naghilak. Nadungog sa Ginoo ang iyang pagdangoy-ngoy. Og gani gipasabot sa Ginoo ngadto kang Hagar nga gikinahanglan og iyang gipakitaan og mga pamaagi ang kasulbaran nga makabaton og tubig si Ismael. Nagtagad ang Ginoo ngadto kang Ismael bisan pa sa iyang kabata. Gani kung imong basahon sa Matthew 19 verse 14, gibabagad man sa mga disipulo nga mga kabataan muduol ngadto sa Ginoo, gibadlong sila sa Ginoo kay ang gingarian para usab sa mga kabataan. Kini nagpasabot nga ang Dios interesado kayo sa mga kabataan. Kung dili puta sa mga batanon, katong usa ka babae nga sulugo dinaaman, nga usosab na nagpakita sa maayo nga ehemplo. Kini nagpasabot mga kapaglaom nga interesado kayong Ginoo sa mga batanon. Dili lang nitong sulugoon nga babae, mga kapaglaom. Apil na usab sa istorya sa usa ka hari nga si Josiah. Nga bisan siyang kabata, apan gigamit siya sa Ginoo nga maghari, nga mag-ulo sa mga gingarian sa Dios. Kini nagpasabot nga ang Dios nagkinahanglan og interesado sa mga kabataan. Kung imo usab tun-an mga kapaglaom, ang usa ka bata nga gitagaan og balon sa iyang ginikanan og sa diha nga gipangayo sa disipulo iyang balon kay aron ipakaon sa mga tawo nga sobra 5,000. Ug imong nakita ang panalangin nga gipakita sa Ginoo. Ang bata mga kapaglaom wala gayod nagkuno, wala gayod nagdumili, kundi iha gayong gihatag ang iya nga balon. Kung ato sa tanawon ang usa ka reyna nga mao si Esther, nagpakita usab sa iyang pagkalig-on nga tungod sa iyang impluwensya, naluwas ang gigarian, naluwas ang katawan sa Dios. Ang Dios na kinahanglan og interesado dili lang sa mga kabataan, labi na usab sa mga batanon. Kung imong tunan si Daniel,
og si Sadrak, si Misak, og si Abednego, sila usab nagpakita sa maayo nga ehemplo. Maoy rason, mga kapaglaom, nga ang Dios nagkinahanglan. Ngadto og interesado ngadto sa mga kabataan ug sa mga batanon. Ang pangutana, why is God interested in the youth? Ngano interesado ba ng Ginoo kanimo o kanako, mga batanon? Kung imong basahon sa Genesis 21 versikulo 18, kini nagpadayag nga ang Dios nagsulti ngadto kang Hagar nga si Ismael would be a great nation. Great nation. Bisan pa gisalikway sila ni Sarah, bisan pa gipalaya sila ni Sarah, apan God saw in him a great nation even before he achieved that status. Nagpasagbot, mga kapaglaom, nga ang Dios interesado gayud sa mga kabataan ug sa mga batanon. Bisan pa, dili pabor gadto kang Ismael, tungod kay gipalaya siya. Apan ang Dios dunay paglantaw nga si Ismael mahimong usa ka great nation sa pagdala sa ngalan sa Ginoo, mga kapaglaom. Sa ato pa, kung imong tagaan o pagtagad ang tambag ni Apostol Pablo, ngadto kang Timoteo, usa ka batan-on nga sulugon sa Dios, iyang gipakita nga kini susama usab sa paagi ngadto kang Ismael, mga kapaglaom. Mao na nag-ingon siya sa tambag sa 1 Timothy 4 verse 12. Nag-ingon diha, don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. This sermon will expound on Timothy 1 Timothy 4 verse 12 to give you a biblical approach and practical ideas to respond to these matters. Nga kini nga mga prinsipyo, mga batanon, mahimo ikaw nga ehemplo ngadto sa mga tumutuo. Gani, he mentioned the following central tenets of Christianity as key principles every youth should consider when despised. Gani, gitudluan ta ni Apostol Pablo, pinagi ngadto kang Timoteo, nga nag-iyon siya, be an example sa asang pagi, in speech, in conduct, in love, faith, and purity. O dini nagasintro, mga kapaglaom, ang ato nga pagtuon karon nga gabi. Una nga punto, ingon diya sa 1 Timothy 4 verse 12, don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech. Sa sinultihan, sa mga ato nga mga sinultihan, mga kapaglaom. Abi niyo makadungog ta sa mga sinultihan. Nga nag-ingon, God gave us 2 ears to be good listeners and 1 mouth to think twice before we speak. Ato nang madungog, kini nagpasabot, nga importante kayo ang mga sinultihan, mga kapaglaom. Gani si James, nagasulti siya, nga with the tongue we praise our Lord and Father, and we curse human beings who had been made in God's likeness. Kini nagpasabot nga ang dila, mga kapaglaom, the tongues enable us to speak. That is why James used this analogy. All of us should learn to choose our words. Gamito na to ang manindot unta nga mga pulog aron mapahatod nato ngadto sa tao. Nayosay dili ta magamping sa atong sinultihan. Sa atong rona dili kini sakit, apan sa uban sa tao sakit dani mga kapaglaom. Mo nang gitagaan ta sa Ginoo og duha ka dalunggan aron maminaw ta. Gitagaan tag usa lang kababa ug usa ka dila aron atog yung hunonaon ang ato nga mga pulong nga ipagawas sa ato nga baba, mga kapaglaom. Gani nag-ingon si Ellen White siya nga tambag. Ingon siya, of all the gifts that God has bestowed upon men, none is more precious than the gift of speech. Importante kayo ang speech, mga kapaglaom. Gani, the General Conference Youth Department encourages church leaders to involve young people in all aspects of the church. Assign specific roles to the youth and encourage them to participate in mission work. Apan usahay atong makita nga dunay mga batanon nga mudumili sa mga responsibilidad. Naapoy mga batanon nga gipiyalan apan dili pod mo participate sa maong responsibilidad.
bisan siya gitugyanan. Muna ang Ginoo gitudluan ta. Gipahimangno ta nga ang usa sa pinaka-importante nga gasa nga gihatag sa Ginoo sa iglesia ngadto sa mga batanon mao ang sinultian. Gani nagiyon siya dinhi, none is more precious than the gift of speech. If sanctified by the Holy Spirit, it is a power for good. It is with the tongue that we convince and persuade. With it, we offer prayer and praise to God. And with it, we convey rich thoughts of the Redeemer's love. Abi yung mga batanon, gitudluan yun ta. Nga sa ato nga pagkinabuhi, ato yung mapakita ang maayo nga sinultihan mga kapaglaom. Kay kaning sinultihan nato, nindot kini kung ato kayon igipakita ang maayo nga ehemplo ngadto sa uban nga pinagi sa imong pagsulti, pinagi sa imong pagwali, pinagi sa imong pagpakita sa kinaiyan ni Kristo. Ang tao gayon bingon, kini nga tao, kini nga batanon, duna gayoy Kristo sa iya nga kinabuhi. Gani, insakto kayo ang Biblia. Kung imo basahon sa Proverbs 15 verse 1, nagingon diha, a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Bisag unsa kasuko, bisag unsa kamaot sa sinultian, apan kung ang imong tubag minaayo o kalma kaayo, makapawala gyud na sa kasuko kapaglaom. Apan kung ang imong sinultihan sakit o nya mo balos pug kag sakit ang mahitabo gubot mga kapaglaom. This approach will endear the youth to anyone who has wronged them and may bring a change of heart that will benefit young people in the church. We should not mistake, di yun datang masayop mga kapaglaom, mga batanon, sa atong pagpagawas sa mga pulong nga makasakit ngadto sa uban. Kinahanglan mga batanon, ikaw mahimo nga ehemplo ngadto sa uban. Dili lang sa imong balay, dili lang sa ato nga iglesia, kundi sa ato sa mga komunidad. Kaya mahibalo ikaw. Pagtanaw nimo sa bunga, kini gayod santol, kini gayod mangga, kini gayod lansunis, kini gayod rambutan. Pinaagi sa bunga mga kapaglaom, maibawan yun nimo. O say maglibog pa ka sa punuan, maglibog pa ka sa mga dahon, kay doon na may mga dahon nga susama kadako o susama ka kulor mga kapaglaom. Apan pinagi sa prutas, mailhan nimo kung unsa na nga bunga, kung unsa ka na nga kahoy mga kapaglaom. Ang ato sab nga kinabuhi, mailhan usab, our behavior is a public display of who we are. Kung unsa ka ang atong batasan, kung unsa ka ang atong kandak sa diya nga kita makikauban sa atong mga higala. Mahimbaw adyo ta mga kapaglaom kung unsa ta mga batanon. We will consider a few of the biblical references that define who we should be. Kung unsa gyud ang ngay nato nga buhaton. Ang una nga tambag dinhi mga kapaglaom diha sa Exodo 20. Kanang Exodo 20, mao na ang 10 Commandments sa Ginoo nga mao'y giya kanato, mao'y kompas kanato to everyone who claims to love God. Ngadto sa mga tao nga nag-angkod nga sila nahigugma sa Dios, ang 10 Commandments mao'y ebidensya, mao'y bunga sa ato nga gugma ngadto sa Ginoo. While obedience, ingon dinhi sa ato nga pagtuon, while obedience to the laws of God does not grant us pardon from sin, dili makapasaylo ang pagtuman sa sugo, mga kapaglaom. Tungod kay nagtuman ka sa sugo, minunay ka, gipasaylo ko sa Ginoo. Apan ang sugo, mga kapaglaom, they serve as a mirror sa ato nga mga sayop. Siya maoy mirror sa atong kinabuhi aron sa pag-expose sa ato nga mga kinaiya aron kita mahibalo kung unsa man ang mga depekto, kung unsa man ang sala nga atong napakita ngadto sa tao. Mauna ang sugo mga kapaglaom nga mahibaw-an ta nga kita katawhan sa Dios mga batanon kung kita nagsunod sa sugo sa Ginoo. Sunod. Nagingon diha sa Galatia 5 verse 22 to 23. Nagingon diha, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
Nagingon dinhi mga kapaglaom, mahibawa jud nato kung unsa ta nga pagkabatanon. Doon na batay gugma, doon na batay kalinaw, doon na batay pailob, doon na batay matinumanon ba kita, doon na batay pagpugong. Kini nagpakita kung unsa ang atong bunga isip usa ka batanon mga kapaglaom. Unsa pag yun angay nato i-consider. Nagiunda sa Ephesians 6 verse 10 to 20. Gipasabutan ni Apostol Pablo mga kaigsunan, the full armor of God nga mo'y angay nato nga sulubon sa ato nga kinabuhi. Kini nga narratives mga kapaglaom, mo kini ang spiritual warfare of the great controversy. Dili sayon ang atong kontra mga kapaglaom. Sa pagkatubang nato sa dako nga away, tali sa maayo ug sa daotan, grabe kayo ang ato nga kaaway. Apan imo nang mabantog, imo nang mabarugan, ug imo nang masuklan, pinaagi kapaglaom mga batanon sa pagsulob sa full armor of God mga batanon. Sunod, nga ngay na ito ngay consider. Nagiyon din na sa Philippians 4 verse 8, nga nagiyon, finally, brothers and sisters, kung mag-ingon gani kag finally diya sa Biblia, mo kini ang konklusyon. Tambag ni Apostol Pablo ngadto sa taga Philippians mga kaigsunan. Nagiyon siya, finally, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. These passages, mga kapaglaom, this passage addresses a crucial matter, the mind, mga kapaglaom. Gusto ang Ginoo nga ngato ang unahuna naunta sa kabaturan. Ang ato ang unahuna insakto unta. Ang ato ang unahuna pure. Kung kining tanan sa paghimaya, sa pagdayi, mga kaigsunan, hunahunaon nato ni mga batanon. Nga mapakita nato ang maayo nga kidaya ngadto sa uban. When young people allow the Holy Spirit to tame their mind, their conduct will match what they profess. Kung ang atong hunahuna mga kapaglaom, mabaid kini nga mga pamaagi, ang imong kinabuhi daw mo tugma gayod ang pagkinabuhi nga sulundon sa kabubuton sa Ginoo. Sunod nga punto nga akong ibilin kaninyo. Nagingon diha sa 1 Timothy 4 verse 12, don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in love. We have already said that the commandments of God are founded on the principle of love. We cannot claim to love God and hate our enemies. Ang Ginoo, ang yawa, mga kapaglaom, duda si counterfeit. Ngaron dili kita magpakita sa gugmang ngadto sa uban. Apan gipadayag sa Ginoo nga ang gusto ang Ginoo nga ang gugma unta mapakita nato sa uban. Og sultihan mo nako mga kapaglaom, kung ikaw nahigugma sa Ginoo, dili lisod ang pagtuman sa sugo. Kung ikaw nahigugma sa Ginoo, dili lisod ang paghigugma ngadto sa isig katao. Dili lisod sa pagpakita og gugma ngadto sa uban kung ang gugma sa Ginoo naa sa imong kinabuhi mga kapaglaom. Gani bisan gani sa kalibutan, ganahan kita gugma. Naay mga batanon nato nga lisod kay pugngan sa diha nga nahigugma. So tiyan mo nako mga batanon. Kung ikaw nahigugma sa buluhaton sa Ginoo, dili gayud kapoy ang pag-apil sa buluhaton sa Ginoo. Kung ikaw nahigugma sa Ginoo, dili lisod ang pag-uli sa bahin sa Ginoo. Kung ikaw nahigugma sa Ginoo, sayon ra gyud sa pagpakita og maayong ngadto sa uban. Muna ningon sa Apostol Pablo, set an example ngadto sa mga believers. Dili lang sa mga believers, kundi sa uban nga mga batanon, pinaagi diha sa gugma mga batanon. Nagingon si Ellen White, love must be the principle of action. Bisag unsa nga atong buhaton, dapat kini dunay gugma. Bisag unsa ang imong sinultian, kini dapat dunay gugma. Kay mao ni ang prinsipyo mga batanon sa diha nga kita moapil sa buluhaton sa Ginoo. Ingon pa dinhi si Ellen White, love is the underlying principle of God's government in heaven and earth, and it must be the foundation of the Christian character.
This alone can keep him steadfast. This alone can enable him to withstand trial and temptation sa atong kinabuhi, mga kapaglaom. Sultihan mo nako, kung ikaw dunay gugma, dunay ikaw kaligon sa bagbarog, sa bisan unsa nga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi. You know, brothers and sisters, Jesus challenged all his disciples when he said, ngadto sa mga batanon, ngadto sa mga disciples, by this everyone will know that you are my disciples if you love one another. Og sultihan mo nako, mga batanon, kung ang matag batanon nagigugmay sa matag usa, bisag dunay conflict, dunay pag-uli, dunay restoration, dunay reconciliation. Apan kung dunay gugma, bisag walay kabiklan, magkabikil lang kalit. Pero kung dunay gugma, mamingawan ta. Kung dunay gugma, masayon ang pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Gani nagingon ba si Ellen White? Akong i-quote iyo siya, the strongest argument in favor of the gospel is a loving and lovable Christian. Unsa daw kapaglaom? The strongest argument, ang pinakaligon nga argumento sa pagpakita ngadto sa uban nga mga tao sa atong kinabuhi kanang ikaw loving and lovable Christian. Kay kung imo nang ipakita, mga kapaglaom, makaingong yun ang mga tao nga pagkanindot balini nga batanon nga ang iyang kinabuhi puno sa gugma. Kini nagpasabot nga ang ato untang uniform sa atong kinabuhi, sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi, kanang loving o lovable Christian, mga kapaglaom. Atong imagino ng kalibutan where Adventist youth possess the agape of love from God. Kung imo na, kung ato ng bation o ato ng basulob ka ng agape, gugma sa Dios, mga kapaglaom, mapakita yun nato nga susama kita sa Christian Church, early Christian Church, nga daghan nga mga kalag, nga atong madaog diha sa gingharian sa Dios. Daghang mga kalag nga atong matultulan, paingon sa gingharian sa Dios, mga kapaglaom. Sunod nga punto, nga akong isaysay gana kaninyo. Faith. Nagiyon diha sa Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in faith. Sa ato nga pagtuo, mga kapaglaom, gani kung imong basahon sa Romans 1 verse 17, for in the gospel the righteousness of God is revealed, a righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, the righteous will live by faith. Abi yung mga kapaglaom, the Adventist faith was also founded on this same premise. Nga ang ato nga kaluwasan, pinaagi lamang sa grasya o sa atong pagtuo sa Ginoo, kita naluwas, mga kapaglaom. Gani, Paul's counsel to the youth on faith is twofold. Duha ka prinsipyo nga gisaysay ni Apostol Pablo base din nga bersikulo. Una, mga kapaglaom, first, they should accept the righteousness of Jesus Christ by faith. Kung gusto kag pagtuo, we should accept the righteousness of Jesus Christ. Atong dawaton ang pagkamatarong diha kag Kristo pinaagi sa atong pagtuo, mga kapaglaom. When the world denounced the biblical account of creation and the miracles in the Bible, the youth should affirm the Bible. When morality is at its all-time low, the youth should uphold biblical teachings. Nga atong mapakita nga ang pagpugong, ang pag-amping, nga dili mahugawan ang ato nga espirituanon nga kalag, dili mahugawan ang ato nga pagkabatanon, mapakita nato ngadto sa uban, mga kapaglaom. Abi ninyo, ang gilgig sa kalibutan na ginahinay nagsulod sa ato nga iglesia. Munang ako mong pasidadaan nga mga batanon, atong ampingan ang lawas nga gipiyal sa Ginoo nganhi kanato, ug ato nang mapakita pinagi sa pagdawat nato sa Ginoo. Nagingon pa dinhi sa Hebrews 11 verse 6, gipadayag ang Biblia nagingon, and without faith it is impossible to please God, because anyone who comes from Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him.
Kung dunay mga tao nga musulti nga walay Biblia, walay Dios, walay creation, ikaw batanon, gihagit ko ikaw sa pagbarog, sa pagpakita nga dunay Dios, dunay milagro, o ang Dios nagbuhat dining kalibutan nga atong gipuy-an karon. Mao na ang pagpakita nga ikaw dunay pagtuo, mga batanon. Sunod, the youth should not be ashamed to engage in apologetics to defend the Seventh-day Church biblical principles and teachings. Mga batanon, ayaw kaulo sa pagbarog kung unsa ang imong gibarugan. Na mga tao nga tuiso nila ang kamaturan, apan ikaw magpakita sa prinsipyo kung unsa gayod ang ato gibarugan. Ayaw kaluya, mga kapaglawom. Ayaw kawala sa paglawom. Ayaw pagundang og simba. Kundili ikaw mas balig-on sa pagbarog kung unsa ang prinsipyo nga angay nato nga barugan, mga kapaglawom. Gani kung imong basahon ang sinulat ni Ellen White, si Isaac nagtuo sa Dios. Siya diya nga siya gigakos sa iyang amahan. Ug nasayra niya nga ihalad na siya sa iyang amahan. Apa sa diya nga giaksyonan na gyud siya og patay sa iyang amahan kay ihalad sa Isaac. Ang Dios nag-intervene, mga kapaglaom, ug nag-ingon ang Ginoo, akong nasayran nga ikaw Abraham dunay kahadlok sa Ginoo. Nakita nako nga bisan pag imong anak imo day ihalad tungod sa imong pagtuo nga ni kanako. Mao si Abraham nahimong amahan sa pagtuo, mga kapaglaom. Muna gikinahanglan nga kita dunay pagtuo gikan sa Ginoo. Sunod, mga kapaglaom, purity. Nag-iyon diya, don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in purity. Importante kani, pure. Purity, mga kapaglaom, putli. What does Paul mean when he says to Timothy should be an example to believers in purity? Usa may buti pasabot ni Apostol Pablo. What does it mean to be pure? Putli, mga kapaglaom. In 1 Corinthians 6 verse 19, nag-ingon, do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God? You are not your own. In other words, mga batanon, atong ampingan ang ato nga lawas. Sa bitaw nga ikaw mag-abag og sakyanan or motor, nga dili imuha, muamping mangyud ka. Mutrapo mangyud ka, muhugas mangyud ka. Susama nga pagi ang imo nga lawas templo sa Dios. Magpuyo ang balaan nga espiritu. Ingon ang Ginoo, mga kapaglaom, nga atong ampingan ang atong nga lawas. Dili nato hugaw-hugawan, mga batanon. Kay kini nga atong nga lawas gi-create sa Ginoo aron mo puyo ang balaan nga espiritu unya atong hugawan sa mga bisyo. Sa makabutang nga makadaot sa atong nga lawas. Hinunuwa ang atong nga lawas templo sa Dios, mga kapaglaom. Gipakita ni Daniel. Kung imo masaw sa Daniel 1 verse 8, but Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine. He asked the chief officials for permission not to defile himself this way. Dili lang si Daniel, bisan pa ang iyang amigo. Pagkanindot kayo sa mga pagkaon nga giandam sa tigluto, sa sidaligan sa hari, aron ipakaon sa mga mag-elamon nga tao sa Babylonia. Ug sa diya nga nakita ni Daniel, natanaw niya ang mga pagkaon nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Walay nagtanaw nila nga mga leaders, walay nagtanaw nila nga mga pangulo sa iglesia, walay nagtanaw kanila nga mga high priest. Sila lang nga mga batanon. Apan gipakita ni Daniel ang pagpakita sa purity, pure sa iyang kinabuhi nga nag-alagad sa Ginoo. Gani, mga kapaglaom, kung imong basahon ang writings ni Ellen White, gipadaya gayod nga bisad pa sa mga pamaagi nga gipakita sa hari, nga iya gikalipay ang iya nga mga magialamon, si Daniel, si Sadak, si Bisak ug si Abednego mukaon sa mao nga pagkaon. Apa nasayra ni Daniel og sa iya mga three friends nga kadto nga mga pagkaon, mao kato siya ang paghalad ngadto sa mga idols sa mga Babylonian, mga kapaglaom. Mo nang ingon sila, dili sila mukaon. Nagpasabot nga ang loyalty ni Daniel og ni Sadrach og ni Misak og ni Abednego naagayod kang Jehova, mga kapaglaom. Kung ang imong loyalty nasa Ginoo, dili gyud nimo hugawan ang templo sa Dios. Kung ang imong loyalty diha sa Ginoo, dili gyud nimo dauton ang lawas nga gipiyal sa Ginoo nganha kanimo, mga kapaglaom. Abi niyo in 1 Timothy
Sa ato nga pagtuon, 1 Timothy 4 verse 12, Paul offers Timothy and all young people a blueprint to respond to people who undermine them because of age. Bisan pa ikaw batanon. Bisan pa ikaw nga sa paglanda sa uban, huyang pa ikaw tungod sa imong nga edad. Apan gihagit ka sa Ginoo. Pinagi kang Apostol Pablo ngadto kang Timoteo nga mahimo tang ehemplo. The proper use of speech may earn the youth respect from those who do not think much about them. Unsa pagyud mga batanon? How we conduct ourselves says a lot about our integrity. Pagpakita ang atong integridad pinagi sa pagpakita sa atong kinaiya. Unsa pagyud? Love. Kini maoy test kanato nga kita usa ka Kristohanon. Kung ikaw sa kakristohanon nga batanon, ipakita ang gugma kay mao nay bunga nga ikaw sa kakristohanon nga batanon. Unsa pagyod? When we exercise our faith following the Bible and do not shy away from sharing with others what we believe, our testimony will be a witness to many people. Ayaw kahadlok sa pagpakita sa imong lig-on nga pagtuo, labi na sa ato nga mga batanon nga dunay problema sa pag-eskwela tungod sa adlawng Sabado. Kanang inyong pagbarog mga batanon, mo na ang ebidensya nga ikaw dunay pagtuo sa Ginoo. Striving to be pure is a testament that we owe everything to God, even our existence and our bodies. Hantos pagbalik sa Ginoo, atong ampingan ang ato nga lawas mga kapaglawom. There's no need to despise yourself and allow others to do so when you know your identity. Those who know their identity will share Christ's message of salvation with those with hope. Mga kapaglaom, atong i-share ang kamaturan ngadto sa uban. Pinagi sa imong impluwensya, pinagi sa imong batasan, pinagi sa pagpakita sa imong gugma, pinagi sa imong pagtuo, o kining tanan, madayag ang himaya sa Ginoo. Sa di pa ko magampo mga kapaglaom, nagingon pa si Pastor Joy Coles sa akong pagsabot sa statement sa mensahe sa atong pinalangga nga youth director sa GC, si Pastor Bose. Ako masummarize nga nagingon, mga batanon, let your life lead the way. Show it in how you talk. Show it how you live. Show it in how you love, believe, and stay pure. Kung kining mga butanga, mga batanon, kung ato ning buhaton, ikaw usa ka maayo nga ehemplo. Busa ikaw akong gihagit karon nga gabi, nining adlaw nga balaan, sa diya nga ikaw magpakita sa imong pagkabatanon, isip usa ka Adventista, ang imong tang kinabuhi magulo sa pagpakita sa maayo nga kinaya, pinagi sa pagsulti, pinagi sa pagkinabuhi, pinagi sa gugma, pinagi sa pagtuo ngadto sa Ginoo, ug magpabilin nga putli hangtod pagbalik sa Ginoo. Magampo ta. Dios nga labing gamanan. Salamat kay Ginoo sa mensahe. Laoman namo Ginoo nga kini nga pulong mudulot unta sa kasing-kasing sa amo nga mga batanon ug sa amo nga makapaglaom nga naminaw nining presentation karon Ginoo. Itugot nga kami mga batanon mulihok nga may gugma. Mulihok nga puno sa pagtuo. Mulihok sa pagpakita sa likon nga ebidensya nga ikaw nagpuyo sa among kinabuhi. Og daghan unya nga mga batanon nga matakdan kanamo sa pagserbisyo nga nakanimo. Og daghan usab nga mga batanon tungod sa amo nga pagsulti sa kamatuoran, sa pagbarog sa prinsipyo sa kamatuoran. Daghan mga batanon nga maandam sa pagbalik sa Ginoo. Itugyan namo ning tanan Ginoong Dios. Uban sa paglaom nga ikaw mag-uban sa nang panahon. Kaya ako kinitugyan laom ang madawat sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen.